kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pagpantay sa nang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakikuban, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa, din padayon siya naguban og nagtagpo sa tanan natong gikinahanglan. Ato siyang pasalamatan og daygon sa ato karong nga panag-uban. Din ang Dios magpanalangin na usab sa matag usa nato ka kinabuhi. Pinaagi sa mga pulong nga mao'y atong gikinahanglan nga masabtan o madunggan o makatunan sa atong pagpuyo ni ining naong sa kalibutan. Ako gihangyo matag-usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios ug mahimo kitag mga pagdaig, pagampo, pagpasalamat sa pagkamaayos sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan na mo ka Dios ang kagagahong, nagpasalamat kami sa imuhang panalangin, nagpasalamat kami sa imong proteksyon, nagpasalamat kami Amahan sa walay hunong nimong pagbantay pagpanalipod ka na. Nianusab kami aron sa pagpaminaw kanimo sa mga pulong nga angay na mo madunggan, makatunan, di na mo usab nga masabtan ang imuhang katuyuan sa pagbilin sa mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Salamat o Dios nga imo nasab kaming panalanginan sa among panag-uban. Niining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naay ka pinasahing pabor panalangin labos tanan kalipay kalinaw pakigdait diha kanimo moy among mabatunan ug maangkon sa among pag-uban nimong programa. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw Mayong pakiguban, mayong gabi sa tanan na kasunod na sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa. Ako nasayod nagtuo nga naa mo kanunay sa mayong panglawas, ilalom ta kanunay sa proteksyon o pagpanilipod sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ikaw ug ako kitang tanan ni salig man sa iyang mga pagtulunan. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban sa tanan natong mga pinalanggang listeners sa Shiny Beam 101.3 nga nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, mayong pagpanihapon, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Mayong pagpaminaw sa mga ato mga kaigsuonan nga nakaon gyud ang ilaha mga radio set. Mayong gabi, mayong pagiguban, mayong lisin pagpaminaw ni Brother Moses Cardente. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw bisan pa sa atong igsuon si Brother Pedro or Arsula ug ang iyang pamilya. Mayong pagpaminaw sa tanan to mga kaigsuonan. Good evening. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban sa mga De Villiers family, mga Dinoyo family, ilang mama, papa, Mama Pibin, Papa Binbin. Good evening ninyo diha. Gaw Joel, Daikura og sa tanan nimong mga kabataan. Mayong pagpaminaw sa mga Tamayo family og sa tanan nga mga kaigsuonan, mga kasilinganan, kutob sa maabdan sa ato ang signal sa Shiny P 11.3.
Dalaygon ng Dios magpanalangin kaninyo. Mato ta sa paghatag og panahon, paghatag og pagtumbaya sa ato ang mga suking tigpaminaw. Pinaagi sa pagsunod sa ato ang live FB, pinaagi sa Facebook mga kaigsuonan. Pwede ra gyud ninyong i-search ang inyong nadunggan nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kung doon na may Facebook, pwede ra gyud nang i-search ang ato ang programa. I-type lang sa inyong Facebook, ang pulong mo kinabuhi ko, ang inyong madunggan diri sa kahanginan inyo nang makitaan. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Awit pagkalangit, isinggit ang mga pagdaig. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Aldi Iconar. Evening Pastor watching from Davao de Oro. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Michael Romano. Good evening Pastor. Sa buhat kita mamatagong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Crispin C. Villarasa og ni Daryl Herolaga. Malipayong gabi Pastor Gideon, og malipayong gabi usab sa tanan. Mayong pagpaminaw o good evening ni Norbita Yotrachi. Good evening Pastor Gideon wasing here in Bindoy. Request kog song Kopti Ako. Salamat, God bless. Palihog lang ay lang tawagi ang ako ang kuan sa pagkakaron dili mayong tawagan ang ako ang kuan, ang ako ang cellphone kay maupay akong gigamit sa atong live. Mayong gabi ni Daryl Herolaga. Malipayong gabi no? Og ni Jimbel Balbin. Good evening Pastor. Pa-shout out ko sa po from Moncayo, Davao de Oro Province. Ang Dios magauban kanimo. Thank you sa pagsunod sa itong programa. Ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Brother Emilio Cabugos. Mayong gabi Pastor sa tanang naminaw. Si Michelle Tuco. Malipayong kagabion diha kanimo Pastor og sa imong pamilya og sa tanang mga followers pagkanindot sa kinabuhi nga naa tas Ginoo. Naatay Ginoo kay bisan naay mga problema o pagsulay apan malipayon sa kanunay. Thank you kaayo sa mga pastors nga nagmatinumanon sa ihang mga pulong. God bless you Pastor og sa tanang mga followers. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Gina Kamahalan. Mayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka. Salamat sa imong ginabuhi ang Dios magauban kanunay kaninyo uban sa tibok mong pamilya. Request kog song Ikaw ang Kusog. Siyang daigun ibayaw uban sa pagsayaw pagdapat sa imo
Maayo nga pagpanihapon, maayo nga pagkiguban og happy watching, happy listening ni Mi Medalyo. Good evening, Pastor watching from Davao City. God bless you always. Kumusta mo diha? Og si Maria Presenti, good evening sa tanan naminaw, labi na sa akong mga mahal sa kinabuhi, akong bana, akong mama og anak Jewel Presenti. Maayong gabi, may pagpaminaw sa atong mga kigsuonan nga naa sa Cavite. Good evening, Bing Dandan ni Velma Gaudicos. Good evening, Pastor gikan sa Governor Generoso, Davao Oriental. Si Randy Putin Senior, maayong gabi, Pastor. God bless, watching from Mabuhay, General Santos City. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit, kay kopte ako. Alang sa mga nanawag, palihog region nga dili gyud nako matubag ha kay naputol akong live. Si Regidor Arabis, maayong gabi, Pastor, og sa tanang followers dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. Maayong nga pagpaminaw ni Isiel Toniakaw. Maayong gabi, Pastor Gideon, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi po. Pastor, na ako'y damgo. Kahaya gikan sa langit nag-ingon, Lord, Agosti ko gusto kong mulakaw sa imong taong taas ang ako ang nakitaan hatag gikan sa langit murag biula ang kahayag sama ning ko ana ikan sa pataas o pababa, Pastor, kay murag og papel og tila, ang tila blue na taas ang usa papel nagkayo, Pastor, unsa man ang buot ingon ato, Pastor, sa akong damgo, Pastor, samtang request lang ko, Pastor, kantang Makalangit ang Magpadayon. Dunay mga word nga gikinahanglan nimo nga klarohon diri sa imong mensahe, Isel. Kanang Agosto ko mulantaw sa imong taas ang ako ang nakitaan at hatag gikan sa langit murag og biulo, sa maning biulo. Pwede nimo ni mausob pag sendiri. Si Flor Perez Durog, blessed evening, Pastor, watching from Saudi Arabia. Sister Teresa Masangid, Mandanao. Maayong nga pagiguban ni Pastor Sapre, Pastor. Maayong gabi, may pagpaminaw. Matod pa ni Pastor Sapre, mayong gabi, Pastor Gideon, on air na ka sa Shine FM 95.3, Barangay Santo Niño, Tanay City. God bless everyone og sa tanang mga followers nga ang pulong mo kinabuhi. God bless sa tanan og maayong gabi sa matagusa. Laygon ang Dios, marag nindot og limpyo na gyud ang palibot sa mga lugar, ilabi na sa simbahan nga diin magkahiusa ang mga katawhan sa Dios nga magdaig magpasalamat sa pagkamaayos sa Ginoo. Sister Teresa Castor, good evening, Pastor, watching from Netherlands. Salamat kaayo. Kumusta mo dihas Netherlands, Sister Teresa Castor? Salamat kayo sa inyong paghatag og panahon diri sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Mayo nga pagiguban ni Brother Emilio Cabugos, pa sa request ko, Pastor, sukad ako nahibalik.
Nila ni Jima Perisores, good evening Pastor, maayong pagpaminaw diha sa barangay Manatad, Sibunga og sa AFC Camp Bato og sa Perisores family. Nila ni Mr. and Mrs. Ramel Perisores. Wow, salamat kayo. Dalayon ng Dios magpanalangin kaninyong tanan. Maayong pagpaminaw ni Evelyn Iran Tarukan. Maayong gabi nimo diha sis, kumusta? Ang Dios paday magpanalangin. Ilabi na usab ni Inang Ubaris. Maayong pakiguban ni Gingging Simpron og ni Inang Ubaris. Request ikaw ang kusog og ani ang imuhang request. Awit Makalangit. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Maribel Ilogon. Good evening Pastor, maayong pagpaminaw. Og Remy Lito Kayuga Lumindon, maayong gabi Pastor. Og ilabi na ni sa imong tibok pamilya request kog song Katapusang Lihog. Ikaw lang ang magkanta. Salamat Pastor. Ako ra kuno ang magkanta. Shirley Tumaudos, maayong gabi Pastor. Gideon Canelerio og sa tanan. Praise God, salamat sa kaayo sa Ginoo matagos sa kanato. Hallelujah, praise God. God is good all the time. Walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang lang. Mayong pakiguban ni Divine Gamal. Og maayong pakiguban ni Shirley Tumaudos og ni Jose Aman Mula. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa kanunay pag-live, kanunay pod ko naglantaw. God bless sa tanang mga anak sa Ginoo. Si Jinbert Love, good evening Pastor, watching from Saudi. God is good all the time. Pastor, request ko kanta Jesus. Maayong gabi ni Sister Rosie Oriel, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Kumusta ang inyong bahay kagabi, kagahapon? Shirley Tumaudos, pa-shout out ko Pastor sa ako ang ate Nida Naro Tamba. Birthday niya karon. Ay, happy birthday ni Nida, no? Nida Tamba, happy birthday. Ang Dios magpanalangin sa tuig nga gidugang sa imong kinabuhi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Myrla o Myrla. Mayong gabi iduyan, no? Si Jimar Cabalida, shout out Pastor once from Davao de Oro. Request ko Pastor na himogso. Si Sasi kundi mayong gabi Pastor, paampo ko sa amo apo kaili kay na adyon siya kinaiyang pagkabakakon. Atoran nang isalig itugyan sa Ginoo. Si Michael Romano Pastor, paminsyon ko no si Papa Junior Romano og si Mama Gloria, sige sila paminaw sa imo live og tan-aw. Salamat kaayo. Ni Mama Gloria og ni Papa Junior Romano, maayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Awit makalangit, sukad ako nahibalik. Sukad ako nahibalik sa tilan sa Ginoo. Mayong pagpaminaw ni Renaldo Sila, mayong gabi Pastor, great lang ko sa mga Sila family o Gumalad family o sa tanang mga naminaw Pastor, daghang salamat Pastor from North Fairview, Quezon City.
Og ni Ruel Sanipa, mayong gabi Brother Ruel. Sister Artonia, mayong gabi. Matod pa, mayong gabi Pastor. Og sa tanang naminaw sa Shine MP 101.3 Galantaw mi karon diri Pastor. Sa tumunoy mualbual kauban nila Pastor Kim. Salamat Pastor og maayong gabi sa tanan. Mayang gabi ninyo Pastor Kim, ni Ma'am Aisa Makasaol, og sa tanan mga DJ Queenie, DJ Lara, og ni Makmak, og ni Arnel. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Og sa tanan nga mga Sanipa family, mayong gabi, may pagpakiguan. Si Pastor G-Boy Oriel, Pastor, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Kumusta inyong biyahe Pastor? Murag ni kusog-kusog na siguro ang inyong dagan. Kay mi kusog-musog ni bugnaw naman naka ang aircon. Si Christopher Rundin, maayong gabi Pastor Gideon Wasing from Inapoy, Kabangkalan City, samtang naglutog sudan na minaw mi. Alam no? Pagkanindot tapughaang no. Nindot anya pertipong lamia ang inyong templa. Murag naabot yun diri ang kahumot sa inyong gilutong sudan. O niya maghulat-ulat na lang kung maminaw kung muingon mo. Halin na Pastor! Naluto na! Kanindutan no mga kaigsuonan. Magpinasahanay rag sudan. Adire mga kaigsuonan, dalaygon ang Ginoo murag siging kasudan. Kasi may aging adlaw doon ay nag-birthday didto mi. Unya pagkaugma mga kaigsuonan, gipakuha na sad mi, ni adto na sad mi kay napay sudan. Unya pagka ugma biyahe na po tumunoy na po'y sudan. Pag uli sudan gyapon kay birthday na po sa ako ang mama. O niya kaganina ako ang among silingan diri. Ni adto na po sa pikas kay naa pa po di ang sudan. Pertig yung pagkadadang sudan mga kaigsuonan. Una nga kinanglang yun nga control po ta sa pagkaon sa sudan. Kay matod pas uban alams na. Mayo nga pakiguban ni Renel Pedro Dadlins, maayong gabi. Matod pa dayawon ang atong buhing Dios nga nagprovide sa atong mga gikinahanglan og nagubay kanunay kanato sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na Pastor. Salamat, request kog song halad kinabuhi. Salamat Pastor, watching here in Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental. Gikan ni G-Boy Orel Pastor G-Boy, matod pa maayong gabi. Salamat sa Ginoo sa mensahe. Si G. Ferrell Dasan, watching from Saudi. Kumusta mo diha sa Saudi? Okay ra ang inyong pagpanarbaho? Isintro kanunay ang Ginoo. Kung maingon tang isintro kanunay ang Ginoo, walay lain nga angay ninyong buhaton, tipigi ang mga mensahe ni Kristo. Kay mao nay tinuod nga kana bitang klaro og tin-aw nga nasintro nato ang Ginoo. Kanang gitipigan nato ang mga mensahe sa Ginoo. Dias mga mensahe sa Ginoo ayaw kalimti ang iyang mga saad, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga pasidaan, ang iyang mga pahimangno ug ang iyang pamaagi. Sa panahon nga ato nagtipigan, muuswag ka, magmalampuson ka og panalanginan pagyud ta niya. Muna nga ayaw gyud og kalimot sa padayon sa pagtipig sa mga pulong sa atong buhing Dios. Awit makalangit nga gi-request diri katapusang dihog unya akong sulay og kanta, medyo pagaw-pagaw ra ba ko diri ang tambuana sa kalangitan karon ugsog di pagpabuhagay ang kalayo sa balaang espiritu ganda ulan Ginoo. Dung mo kakining kasing-kasing ko, padila aba sa kalayo mo, ting katap
katapusang mga adlaw, ligo na ako. Ginoo, Ginoo, ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, yabo ang katapusang diyong mo, ani ako. Ang tambuana sa kalangitan karon, ug sugdi pagpabuhagay ang kalayo sa balaang espiritu nga daolan Ginoo. Dung mo ka kining kasing-kasing ko, padila abas sa kalayo mo, ong ning katapusang mga adlaw, ligo na ako. Ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang diyong mo, ani ako. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Putli ako, hugasi Ginoo. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Putli ako, hugasi Ginoo. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Putli ako, hugasi Ginoo. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Putli ako, hugasi Ginoo. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Putli ako, hugasi Ginoo. Mao kini ang hilag sa sulod ning kasing-kasing ko. Ginoo, Ginoo, ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang dihong mo. Ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, Ginoo,
Diyos magpanalangin sa matag usa. Awit magkalangit diri sa itong programa Saad sa Dios. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Charlie Tumaudo. Salamat Pastor sa kanunay pag-live ni mo, Pastor Gideon. Pabor kaayo alang namo na asa layo, Pastor. Permimi makadungog sa pulong sa Ginoo. Permimi makakaon among mga kalag. Salamat kayo, Pastor. Salamat sa pabor nga giyag sa Ginoo nga imuhang kinabuhi, Pastor. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, Pastor. Siya nga tagbo sa imuhang mga needs. Ang kinabuhi kalimutan na adunay kalisdanan mga problema. Ako nang ipatugar ang halad kinabuhi. Matud pa ni Annalyn Amparado. Wow, nice Pastor. Talaygon ang Dios. Salamat sa iyang pagkamaayo. Sinida Naro tamba maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi sa Giga ni Joner de la Rosa Istante. Good evening po, Pastor. Watching from Bulacan. Si Ginaline Rico Wagas, maayong gabi. Blessed evening, Pastor Gideon. Gracia sa buhi nga Dios nga naka-live na pod ka, Pastor. Watching from Karkar, Pastor. O shout out among church sa Mars of It sa San Carlos City, Negros Occidental. Og diripod sa akong simbahan sa Eroy Evangelical Church of Karkar. Mayo nga pakiguban ni Philly Imbes og Charlie Tumaudo request kog song, Pastor. Happy birthday kay na adiri ako ate naglantaw. Sa mga kantahan. Kantahan lang nako ng imong ate, Sister Charlie. Ako na nagkantahag happy birthday. Si Jinbert Love nakakaiyak ang kanta, Pastor. Request akong kanta, Pastor. Tubig sa kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo. Kasakit ning kalibutanan, apan ng Diyos nahigugma. Buot mo sulbat sa imong problema. Ikson ko ani asya dolon ta. Mayo nga pagkikuban ni J-Boy Orel. Okay rapas ang biyahe. Salamat sa Ginoo sa iyang proteksyon sa among biyahe. Gikan ni Gingging Simpron. Maayong gabi, Pastor. Kumusta? Salamat kaayo sa pagkamaayo sa Ginoo, Pastor. While naminaw ko sa imong live, Pastor, nagtuon ko sa assignment among gihatag nga imong gihatag kanamo. Wala ko kapasa, Pastor. Nalibog ko asa ko magsugod, Pastor. Itugyan ko sa Ginoo ang tanan, Pastor. Giyahan ako pag masabtan ang tanan inubanan sa imong pagtudlo, Pastor. Wala ka ato sa paglasi na nato. Kada na kay gilaka. Si Wilda Cruspiro, maayong gabi og si Miggy Baromeda, maayong gabi. Sherwin Dayani Gading, maayong pakiguban. Okay ra gyud mi. Salamat kay sa pagpangumusta. Si Joe Suggs, maayong gabi, Pastor, watching from Lalivertad. Si Roel Lacson, maayong gabi. Si Marla Idoyan, watching from Barangay Kanipaan, Palumpon, Liti. Maayong gyud makabati sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Miggy Baro Mida og request kanta, Pastor, ang gugma mo balaanon. Ang mga kamot sa nayang mga tiil, punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu. Nagdakang mga kamot sa nayang mga tiil, punang akong kasing-kasing sa bunga sa Espiritu.
pakiguban ni Jage De Valeres. Mayong gabi ini mo dong. Kumusta man ka diha? Bisita na po dire, uli na po dire sa bukid. Kumusta man diha? Okay, human na gyud dire ang FM station. Moabot ang panahon nga mag-training kog DJ, ilabi na sa mga kanang naagyoy time dire sa ato ang programa. Mao nang ako ang gitinguha nga maka-train ko dire og DJ. Og mayong pagpaminaw no, ako tagaan sa pagtumbaya ang ato ang mga suking di paminaw dire sa Shine FM 101.3. Kanano ka dire sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Bisan nasa, O Diyos, mag-uban ka. Bisan nasa, Awit makalangit, tubig sa kinabuhi. Dire lamang sa ato nga panag-uban ng pulong mo kinabuhi ko. Pakiguban ni Janet Varliso, mayong adlaw pastor watching in Qatar, request ko og song pastor Gaksa kanang imuhang kanta. Kay ako nang gitarahon sister Janet ha. Si Ria Manti mayong gabi og ni Leonardo Lumagbas mayong gabi pastor uban sa imong pamilya. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Maayong gabi usab sa among pastor diha sa Barangay Kauswagan, Manhoyod, Negros Oriental. Wansing from Cavite City. Si Ryan Gambong, happy wansing. Og ni Imer Beltran Wang. Maayong gabi ni Will Aninion. Og ni matod pa. Maayong gabi pastor from Dahilayan, Manolo, Fortage, Bukidnon. Gika ni Imer Beltran Wang. Si Ramil Pirisorens, good evening pastor, salamat kay nakadungog na pudmi sa buhing pulong sa atong buhing Dios. Request ko koptiko. Ako na ning napatukar ka ganina. Si Sister Bernadette Lasura is watching right now. Si Leonardo Ilumagbas, request pastor awit makalangit Dios nato maayo. sa imong presensya, muinom ako. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Risa Hogoder means maayong gabi pastor. Og watching from si Selwi Pulmulog, South Cotabato. Salamat sa pagkugi kanunay sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Og pag-awit-awiting makalangit. Sister Rose Datuon nga nanukad sa Malaysia, good evening. Og si Hermenia Labdan, maayong gabi pastor, watching from Bunawan, Agusan del Sur. Request kog song ang kinabuhi sa tao. Ako ra ning isip ha, kay manapuno na ako ang files dire. Si Mary Grace Bitik Palgan, maayong gabi ni Jocelyn Oligar. Og ni Dondon Tantoy, pastor palihog kog explain sa Exodus 30:11 og kanang giingon nga atonement money for souls, murag kinahanglan ang kwarta para maluwas ang kalag. Nako ko ning basahon kini nga Exodus 30:11-15. Mauna sad ni murag kinahanglan kuno ang kwarta para maluwas ang kalag. Ako ni ngablihan mga kigsunan ang Bible, pero mas maayo kung naamoy Biblia. Digid maayo pod nga wa gyud po moy Biblia. Kinahanglan na amoy Biblia. Exodus 30:16 ang halaran sa insenso. Halaran sa insenso.
Kapitulo 30 versikulo 11 hangtod sa 16. Nindot imong pangutana ang buhig halad nga tagbuanan. Okay, ako ning tagaag pagtagad 11 hangtod sa 16. Ang title ug uluhan nga gibutang diri sa maong mensahe ang buhis alang sa tulda nga tagbuanan. Okay, isgot nig buhis. Ang ginumingon kang Moses, inig-ihap ninyo sa katawhan sa Israel, kinahanglan tagsa-tagsa magbayad kanato og lukat sa iyang kinabuhi aron walay katalagman nga mahitabo kaninyo samtang magpadayon ang pag-ihap. Ang tanan nga mahiapil sa pag-ihap kinahanglan mo bayad sa kantidad nga pangayoon. Timbangon kini sa opisyal nga sugdanan nga gigamit dapit nga balaan kinahanglan mo bayad niini ang tanan silbing halad kanako. Ang tanan nga nagpanuigon og 20 ka tuig o labaw pa mahiapil sa ihap o kinahanglan magbayad sila kanako niining maong kantidad. Ang dato dili angay nga magbayad og kapin og ang pobre dili magbayad og kulang, gitakda nga kantidad nga maoy halad sa pagtubos sa kaugalingon. Dawatan ninyo kining maong salapi gikan sa katawhan sa Israel o gastuha kini sa pag-alaga diha sa tolda nga tagbuanan. Magpahinomdom kini kanako bahin sa katawhan sa Israel og mao kini ang lukat sa inyong kinabuhi. Kini insakto ng imuhang giingon nga gikinahanglan gyud ang kwarta para lukat sa kinabuhi sa panahon ni Moses. Sa wala pa si Jesucristo gihalad. Insakto kayo ang imuhang gisulti nga murag kinahanglan ang kwarta para maluwas ang kalag. Dili kay mura. Mao gyunay pamaagi sa Dios sa panahon ni Moses. Aron malukat nila ang ilang kinabuhi, kinahanglan muhalad sila ngadto sa tagbuanan ug katong ilang halad gamiton po diha sa halaran. Og bisan kinsa katong dili sad motuman niini, duna na pud sila'y balaod nga angay nilang dawaton alang ni adtong mga tao nga dili mobuhat niini, pagaisipon nga dili nakatawhan sa Dios og pagaisipon na silang mga langyaw og dili na sila mahimong katawhan sa Dios ni adtong mga taong dili mobuhat niini. Og kining mao nga pagtulunan balaod sugo kini ko ana siya kanang usay tawag ana nga pulonga kanang active na siya sa panahon ni Moses. Pero sa panahon ni Jesucristo, dili na siya mahitabo. Kay si Jesucristo man ang hingpit, ang pinakahingpit nga halad. Maubitaw nang wala na'y halad alang sa kinabuhi aron malukat ang kinabuhi. Now, wala sa giklaro sa diri nga alang lang pod sa nag-edad og 20. Ug dili ni siya pwede nga mahimong basihanan aron ato ning sublion karon nga maoy ato makita pod sa kadaghanan ilabi na sa ubang mga simbahan nga gikinahanglan nila ang kwarta aron maluwas ang kalag. Giapil pod ang mga bata, giapil pod ang mga ang wala pa kaabot og 20. Kining mao nga mensahe dili na ni siya pwedeng i-apply sa atong panahon. Gani sa panahon ni Moses, pag-abot nga to kang Jesus doon na pa'y mga, sa wala pa gani ang Malakyas before Christ pagani, naanay mga balaod nga nangausab. Naanay mga balaod pod nga gipangdugang. Pag-abot ni Ginoong Hesus, daghana kaayo mga pagtulunan nga dili na gani gikan sa Dios. Tungod kay ang mga nagdumala sa simbahan, wala na magtipig sa insakto, wala na mubuhat ni magtamod sa insaktong pagtulunan gikan sa Dios, gikan pas mga katigulangan. Kinigi klaro ni Hesus og mismo si Ginoong Hesus nakasakop niini. Nga sa panahon nga natao si Jesus, sa dihang nagsugod siya sa buluhaton sa pagsangyaw, sa dihang misuod siya sa mga tigumanan o sa mga sinagoga, dito niya nasakpan nga dunay mga tao nga nagtudlo kuno
sa mga pulong kuno sa Ginoo apan naksakpa ni Jesus dili na mga pulong sa Ginoo ang gitudlo kundi mga pulong nga gikan lamang sa tao. Kini imong mabasa diha sa Mateo 15 masiguro na. Mateo 15 8 ug 9. Diha nimo makit-an nga pagpamatuod nga diha sa mga tigumanan sa unang panahon, diin itudlo ang mga pulong sa Dios, diin iwali ang mga minsay sa Dios, didto giklaro nga aduna nay mga simbahan kaniadto nga wala magtudlos kamatuoran. Kung sa panahon ni Ginoong Hesus naanay mga simbahan nga nagtudlo dili na kamatuoran ang gitudlo unsa pagkaha ang gipakita sa katapusang mga adlaw. Sumala sa gipakita sa sulat ni Apostol Pablo nga aduna nay mga tao diha nga dili na ganahan maminaw og tinuod nga mga mensahe. Ang gusto nilang madunggan mga tinumo-tumo na lamang, mga ginama-gama. Unya do na po'y mga tao, sulat ni Apostol Pablo nga do na po'y mga tao diha nga magpili silag mga magtutudlo. Mga magtutudlo nga magtudlo sa gusto nilang madunggan. Mauna mga kaigsuonan kung dili gyud ta magbasa pala ang kasulatan ug dili pud ta magpagiya sa balang espiritu, sigurado gyung malimbungan. Kini maong mensahe pangutana ni Dondon Tantoy, insakto kayo ni dili kay mura. Nagginahanglan gyud silang kwarta. Sumala sa pagtulon og balaod bit-bit ni Moses. O kini kanang active di siya sa panahon ni Moses. Pag-abot ni Jesus, gitapos ang tanan. Kay siya ang katapusang balaod sumala sa gipakitas balaang kasulatan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako ang tagaan og pagtagad no. Awit makalangit ang atong Dios maayo. Diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Request kog song Pastor Jesus atong higala. Ako sa ning kantahon. Usa man tong gi-request ka ganina. Agak sa ako sa nang kantahon. Ako ra gitarahon. Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Asa man ta makabaton og kopya sa imong mga kanta. Watching from Maranatha Libas Church, Hinunangan sa Ador Leyte. Doon na ko'y gipang-upload sa YouTube. Pwede ra gyud nimong i-search. Ablihan nimo ang YouTube. O niya i-search ang pulong mo kinabuhi ko. I-click lang nimo ang ato ang files diha, naara diha ang mga video. Si Sister Jennifer Florence, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang naminaw Pastor watching from Valenzuela City. Kini ako ning classmate sa high school. Siguro first year, second year, third year tano nga nag-classmate. Salamat kaayo, ipangumasto ko ni Sister Gloria, ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Jocelyn Alboris, good evening Pastor, salamat sa Ginoo. Si Prima Tulabing Silvano, yung gab Pastor, wow, makapamati naman ko kami sa pulong sa Ginoo unta daghan jud mausob nga mausob sa mensahe sa Ginoo, importante sa hinay-hinay magbunga ra gyud ni. Salamat Pastor, dalaygon ang Dios. Gikan ni Inday Dorlin in Cabo, matud pa. Hello Pastor, good evening sa tanan nga nagsunod sa imong live. God bless. Si Nars Buyan, hello Pastor Gideon, pwede mangutana dili di ay maayo magprita nga Lord giyahi o ikaw mag-drive. Kay nahisgutan mana nimo ganina, salamat kay nagbasa ko ato sa comment ganina nga matod pa nga kinipong uban mo ampo nga Lord drive ko. Niya niyo pa ningon pag itong nagbinsay ka giniwa kuya pe. Bitaw no kanang ang tinuod mga kigson ko mo ampo ta tagaan na to kanang uban na to taas nga respeto. Paubos hangyo ba mura ba og usahay man gud mga kaigsuonan naa man goy pag-ampo god sa tawo ngadtos Ginoo, mura bitog nakasugog unsa, mura bitog nakasugo og kinsa. Moingon dayon nga karon dayon
mura bag pinugos mo hapit alam mo ingon nga og di gani ngano wag mo undang. Mura ginana mga kaigsoon mo ampo ganita kanang naay kuyog nga pagpaubos. Kay wa gitay mahimo kun wala ang Dios. Ang dawat pun sa Ginoo katupong mapaubos. Muna nga atong batasanon ang pagpaubos, ang pagkamapaibsanon atubangan sa Ginoo kay kinsagod-tagod nga di kanang magmanayon na magoy mga pag-ampo murag yano-yano na lang gisugo ang Ginoo. Nga kung atong liog tan-aw tun-an ang balaang kasulatan kita biya gyoy sulugoon. Ang ato rang ihangyo pangayoon kanang gi-release ni Ginoong Hesus nga pamaagi mga kaigsuonan bisag kinsa bisan unsa inyong pangayoon uban sa pagtuo pinaagi sa pagtuo pinaagi sa ngalan madawat pero gi-address lamang ni adtong mga taong tinud-anay nga nagtuo ug ang mga taong tinud-anay nga nagtuo klaro nga gipakita dihas Biblia nga nagkinabuhi sama ni Kristo. Si Kristo gani mga kaigsuonan kung nagampo mga kaigsuonan kung imong lantawon mga kaigsuonan na agyod ang pagpaubos og usas sa mga ilhanan nga nagpaubos si Jesus kana bitang wala gyud siya mamugos gani miingon siya kung mahimo di ba kung mahimo kuhaa ang pag-ampo sa tao mga kaigsuonan mura man og nagsugog si kinsa lisod kaayo ang gugma mo balaanon ako ni tagaan og pagtaga diri sa atong panaguban. Mayong gabi ni Raymond Candelario, ako ni magulang Dong Ray, mayong gabi mao ni ang magulang pa ni Pastor Sapre. Amin, praise God, maayong gabi sa tanan ninyo Pastor. Si Matias Sato, good evening Pastor Gideon, God bless Pastor. Si Edwin Carapayas, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga makapamati na pod ko sa pulong sa Dios. Request kog kanta Dili Ka Bayran. Atong oras mga kaigsuonan alas 8:25 na sa kagabihon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Nicanor Sodaria. Good evening Pastor Gideon sa imong pamilya o kanatong tanan. Ni Sister Vivian Osa, mayong gabi. Si Flory P. Manlord, mayong gabi. Raquel Lopez, matod pa. Good evening Pastor, pwede ko request ko Langit ang Hinungdan. God bless all listeners. Si Delilah Maraasin, matod pa. Pastor, mayong gabi Pastor, pahubad ko sa akong damgo. Naadaw ang binarilay. Pastor, ang akong gibuhat daw sa akong damgo Pastor kay nagpiyong ko tapos nagampo ko Pastor sa akong damgo unsay pasabot ani. Adunay mga panahon nga naay mga lalis. Adunay mga misunderstanding nga moabot og usas angay nimong buhaton, angay nimong ipadayon ang pagkamay-nampon. Anang gubat diha ang gisgutan ana lalis ang mga misunderstanding bitaw sa pagpuyo ni usas nga gikinahanglan gyud nga imuhang buhaton ang pagkamay-nampoon. Salig lang. Palihog og share sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko og ning Dios magpanalangin. Request Pastor adlaw-adlaw gikan ni letter Y Kabugnason og gikan na si Doro Manhuyod og sa pato diri request kanta lahotay gikan ni Matias Sato. Sa gugma awiton ko duwatang halat ko kung sa pagdaig ay o giawi tungod sa gugma mo busag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay
awiton ko. Okay, salamat kayo sa mga awit makalangit, no? Og akong kadahon ang gi-request awit makalangit dire nga gaksa ako og sisos atong higala. Og napagyud lahotay. Ako ni nga awiton. Sisos atong higala. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaong maon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuat mo. Ngayra ko kog pasensya gamay mga kaigsuonan kay mura og nimpidok ang bateris ako ang gitara. Ako sa ning ilisa na. Ako sa nga tagag pagtagad ang awit dili kabayran. Pasalamatan ko karon kang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko og giampingan. Saman ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Nag-anam na unta ako kahulo, apan gisapnay mo ako o Ginoo. Pinaagi sa Mayong gabi, may pakikuba ni Dangansan Lucas. Hi Pastor, mayong gabi, salamat sa pulong nimo always. Shout out ko Pastor watching from Maragosan, si Divina Andoy. Mayong gabi Pastor, request og song sukad ako nahimugso ka. Sukad nga nahimugso ka. Watching from Purok 8, Barangay Andap, Laak, Davao de Oro. Og si Lister Kabugnason, yung sa station Shine FM, no? Shine FM. Si Aned Sireno, thanks live Pastor. Aniya Gideon, God bless. Please kantahang lahotay lang. Request ko to God be the glory. Okay, ako ang usbog kanta. ihalat ko kanimo. Kumananing dili kabayran. Nga ako na
malando sa nabilin nga kinabuhi ko karon. Ihalad ko na kini sa Ginoo, upisan ang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa Okay, ako ang atiwas to kong kanta lahutay og lahutay og katong sisos atong higala. Ako tong tiwason kay nalubat ang ako ang battery kaganina. Ang pingin kay nabuhi mo, ang pingin kaong maon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, nung dumipinialan na ka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw Diyos. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka palaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Nahisalan ako kani ato walay kapaingnan, ang dalan ng ngit-ngitan sagong mamo Ginoo. Gilingon mo ako, ipao mo, ipasaylo mo ako. Kahuyan ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo, daan ako
sa gasa mo, presensya mo pon ako, Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, kung saat mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos gaksa ako. Labaw kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, puyogan mo ako. Hingpit, Ginoo, nangandoy ko nga aksyon mo, bukuan mo sa kasa mo, presensya mo pon ako, Ginoo. Nailain kung gitinguha, ang saat mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos gaksa ako. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon na may otlana, busayaw kaloya ay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, abangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan, busayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos tumuli ka, buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin ya ihapangdan. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan, usayaw kaloya ngay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
ka. Kung si Jesus karon imong alagaran, ang Ginoo naghatag sa daghang katuigan ng mga adlaw sa kinabuhi mo. Gibantayan nga ikaw, gipanalangin na no karon law sa kasumaran mo. Akong awit pahalipay alang nimo ning adlaw. Sa dako mong kalipay nagpasalamat ikaw, kay ang Ginoo nagbantay kanimo. Gibantayan niya ikaw, gipanalangin na no karon adlaw sa kasumaran mo. Akong awit pahalipay alang nimo ing adlaw. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa nag-birthday no sa ato ang igsuon, followers, viewers sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa. Gihangyo matag-usa nga bato ta sa pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 15. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan ang katarungan sa maisugong pagsulat ni Pablo. Okay, ako ni nga hisgutan mga kaigsuonan niya. Pwede ra gyud ako nga mamonitor ang inyong mga mensahe sa o mga pangutana. Matud pa ni Anib Serenio, thanks kayo Pastor sa imuhang pag-awit sama ni David. Gikantahan niya si King Saul nga maoy makadasig sa Kristohanong kinabuhi. Panalanginan ka sa Ginoo. I agree and I receive Anib Serenio in Jesus name. Okay, akong gihangyo matag-usa mo adto ta sa abli sa atong Biblia o ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Diha sa Roma kapitulo 15 bersikulo 14 ato ning hisgutan. Matud pa, mga igsuon, nakasiguro ako nga puno kamo sa kaayo sa tanang kahibalo o makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang agig pahinomdom ko kaninyo tungod sa pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanako. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Hesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Dili ako mangaha sa pagsulti bisan unsa gawas lamang sa nahimo ni Kristo pinaagi kanako aron pagiya sa mga dili Hudiyo sa pagsunod sa Dios pinaagi sa mga pulong o ugbuhat. Sa gahom sa mga ilhanan o sa mga milagro o mga gahom sa Espiritu, busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang mayong balita mahitungod ni Kristo. Itinguha ko gayod kanunay ang pagsangyaw sa mayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo aron dili ako magtukod diha sa kasukaranan nga gipahimutang nasuban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita katong wala suginli, maka mahitungod kaniya og makasabot katong wala makadungog kaniya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa mga pulog mga minsay nga atong madunggan karon.
Si Apostol Pablo, sama kanimo, sama kanako, sama kanato. Ngano mayong ko nga, sama si Pablo, kanimo, kanako, tungod kay nagtuo sad ka, ingon nga nagtuo si Pablo. Ikaw ug ako, nagtuo ta sa balang espiritu, nagtuo sab kita sa mga pagtulon-an ni Ginoong Hesukristo, og sa mga saad sa Dios, og sa mga mensahe sa Dios, dala sa mga apostoles, o gibilin diha sa balaang kasulatan, maingon man sa mga pagtulunan o mga pulong sa atong Ginoo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang mga tinguha ni Apostol Pablo. Ang giklaro mga kaigsuonan, maura gyud ang pagsangyaw sa maayong balita. O giklaro ni Apostol Pablo nga ang iyang pagsangyaw, mga igsuon, inubanan sa mga milagro o kahibulongang buhat sa Dios o mga mensahe gikan sa balang espiritu. Ug walay laing gisentro mga kaigsuonan sa pagsangyaw ni Apostol Pablo, mao nga ang tao makasabot mahitungod sa maayong balita. O giklaro ni Apostol Pablo ang tanan nga iyang gisangyawan, mga tao nga wala gayod, kana bitang wala mapundar sa uban. Mga taong wala makadungog ni makabati sa tinuod nga mga mensahe. Panula magpasabot nga kung dunay ang usa ka tawo dunay simbahan, wala gipakita diha nga si Apostol Paul iyan ang likayan. Kay giklaro ni Apostol Pablo sa iyang mga panaw dunay mga simbahan nga wala magtudlo pinasikad sa kamatuoran, kundili pinasikad sa tinumutumog sugilanon mga pagtulon-an gikan sa tao, gikan pa sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Ang giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, ang gibati niyang kaisog, ang rason nganong gibati siya kaisog sa pagsulat ni ini, aron pag-abli sa mga butanga wala makit-e. Pag-abli sa mga butanga wala mahidumdumi sa mga tao. Og ang pamaagi mga kaigsuonan aron makaplagan sa mga tao ang mga butanga wala pa nila makaplagi, mao gayud nga masabtan sa mga tao ang maayong balita. Dinhi sa bersikulo 14 naghisgot si Apostol Pablo mga kaigsuonan og kahibalo. Nga matud pa mga igsoon naka siguro ako nga puno kamo sa kaayo og sa tanang kahibalo og makahimo kamo sa pagtudlo sa usag-usa. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ni Apostol Pablo, ang tao nga adunay kahibalo og puno sa kaayo duna say katungod sa pagtudlo sa usag-usa. Kung ang imuhang igsuon, imong makit-an nga maayo, maayos, kung maghisgot tag maayo mga kaigsuonan, mauning maayo nga amahan, maayo nga inahan, maayo nga igsuon, maayong ginikanan. Kay dili man maayo nga paminaon nga maayo ra kang motudlo pero dili day ka maayong amahan. Dili day ka maayong ginikanan. Kay usa sa mga requirements sa mga pangulo or sa mga magsasangyaw kanang kaantigong modumalag yung pamilya. Ang problema karon mga kaigsuonan sa katapusang mga adlaw, daghan kay mga magwawali kabit-kabit ra. Libin-libin ra. Mauna nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang usa sa gipabug-atan ni Apostol Pablo niadtong may katungod sa pagtudlo sa tao kadtong puno og kaayo. Puno sa kaayo og tanang kahibalo makahimo sa pagtudlo. Kanus aba makabaton og kahibalo ang tao? O niya ato ang hisgutan po ning kahibalo. Dunay mga tao nga naay kahibalo nga way klaro. Tungod kay ang iyang kahibalo gikan lang sugid-sugid. Kana bitang mura gipasahan lang kas istorya, gipasa po niyas usa, gipasahan pug ka, mauna nga ning tuog ka og mura pug naa kay kahibalo.
Pero ang tinuod nga naay kahibalo kato mga taong tinud-anay nga mihatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Kay sa panahon nga ang tao mohatag gyud og tinuod nga panahon sa Biblia, ang Ginoo nakig-istorya kaniya. Sa panahon nga ang Ginoo kanunay makistorya sa taong dunay panahon sa pulong sa Ginoo, siya makabaton og kahibalo sa mga butang umalabot. Versikulo 15 apan ang pagsulat ko niini nagmaisugon ako bahin sa pipila sa mga butang nga agig pahinumdom ko kaninyo tungod sa pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo. Dini giklaro mga kaigsuonan nga ang sulat ni Apostol Pablo alang ni adtong mga taong nakakat-ona. Alang ni adtong mga taong naanay na sayran. Kay ang giklaro dinhi pagpahinumdom na lamang. Kay dili biya ka pahinumduman sa butang nga wala nimo masayre. Doon na kay nakatunan, doon na kay mga nadunggan, o niya imong nalimtan, gikinahanglan nga, doon ay mo pahinumdum nimo. O mauni ang gitinguhan ni Apostol Pablo. Versikulo 16, gihimo akong sulugoon ni Kristo aron sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo, nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwalis sa mayong balita gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu. Dinhi giklaro mga kaigsuonan si Apostol Pablo nag-alagad sa ingon nga pare. Sama sa pare. Wala sad mag-ingon nga nag-alagad ako kay pare man ako. Ang buhat sa pagkapare mao ang paghalad or ang paghalad sa ilang kaugalingon pag-alagad ngadto sa Dios o pagdeklara sa tao nga naayo sumala sa gipakita ni Ginoong Hesus nga miingon siya ngadto sa usa ka masakiton lakaw ngadtong pahiling sa pare. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagwali siya dili sa iyang pagkapare kundi sa mayong balita. Pero ang iyang giklaro dinhi sama sa pare. Kana bitawng unsay trabaho sa pare maupoy iyahang gitinguha. Pero ang giklaro dinhi mga kaigsuonan ang pagwali sa mayong balita. Atong hisgutan kaganina ang mayong balita mga kaigsuonan walay lain pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios naadiha ang mga saad, naadiha ang mga pagtulunan, naadiha ang mga pasidaan, naadiha ang mga panghimangno, og diha sa mga maayong balita nga maong pulong sa Dios naadiha ang mga saad sa Dios og mga pamaagi kung unsaon aron ang tao makasiguro nga makasulod sa kinabuhing way katapusan. Og maunay gitudlo ni Apostol Pablo maubitaw nang sa tanang mga sulat ni Apostol Pablo gikan diha sa buhat Roma hangtod sa Hebreo mga kaigsuonan kung imong tan-awon kanunay si Apostol Pablo nagpasidaan, nagpahimangno o kanunay siyang nagtudlo gyud kung unsaon pagkinabuhing balaan pagkamatarong nga angayan og takos sa atubangan sa atong Dios. Diha sa bersikulo 17 gikinahanglan ato ning tutukan kay miingon siya busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Hesus makapasigarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Unsa may buot nga ipakita ni Apostol Pablo sa iyang pag-ingon makapasigarbo ako. Unsa may mga butang nga iyang ipasigarbo diha sa iyang pag-alagad sa Dios. Kay mauman ni angay natong masabtan kung unsa may nabatunan di ay ni Apostol Pablo, nahimo ba siyang banggiitan? Nahimo ba siyang kanang gikahadlukan sa mga tao? Si Apostol Pablo sa wala pa siya mahimong alagad ni Kristo, yas tinuod gikahadlukan sa mga tao. Gani siya maoy usa sa mga ming approve, ming uyon nga patyon si Esteban. Siya ang gitagaag authority sa pagpanakob og mga magtotoo aron iyang balangguon, iyang ipalatos ang uban patyon. Pero sa diha nga siya nahimong alagad sa Dios, siya na po'y dakpunon. Siya na po'y gilutos. Siya na po'y gidaog-daog, gibutang-butangan. Gani dito sa una niyang panaw mga kaigsuonan, dito siya nakasuway nga gitabangan siyang kulata o niya gibiyaan siyang murag patay na.
sa dihang giduol sa siyang isig ka magtotoo, buhi pa di ay siya, og nimbalik sa Jerusalem kuyog ni Bernabe. Katunguna nilang panaw mga kaigsuonan sa Atenas. Unsa man di ay ipasigarbo ni Apostol Pablo katong mga kalisod, mga problema. Miingon siya dinhi, ang iyang gipasigarbo mga kaigsuonan kining pulong pagkahiusa kang Kristo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Hesus, makapasigarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Gusto sa Ginoo nga doon na kay masakpan ni ini maong mensahe. Sa imong pagkahiusa kang Kristo, unsa may imong makit-an nga mahimong basihanan aron ikaw nunay kadasig sa pagdasig sa uban. Kanang magsigig bisyo, o kanang pagtuo lang wala buhat, o kanang muingon ang uban mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ako ra gyud maluwas, kami ra gyud maluwas, kining doktrina ra gyud makaluwas. Unsa may naa ni Pablo sa dihang naiusa kang Kristo? Sama nimo nako. Pwede ba natong eksaminon atong kaugalingon unsa man di atong nabatunan sa dihang naiusa ta kang Kristo? Unsa man di ay atong nasinatian sa dihang naiusa ta kang Kristo ug kanang atong nabatunan ug atong nasaksihan maunay atong ikapasigarbo aron ang tao madasig sama kanimo kanako mualagad usab sa Ginoo. Sa dihang may usa ka kang Kristo, una sa tanan mga kaigsuonan nga atong mabati og makit-an mga kaigsuonan, mauna nang naatay pakigdait. Diha sa bersikulo 1, kapitulo 5, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo may panagdait kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang naa kay relasyon sa Dios. Kanang gaan imong bation sa panahon nga moduol ka sa presensya sa Dios. Kana bitawng moduol ka sa simbahan, musimba, mudayeg ka, nga naa kay excitement. Kana bitawng grabe ang imong kasibot sa pagpaduol diha sa presensya sa Dios. Pero kung wala na nimo mabati sa imong kinabuhi, wala kay igong kadasig sa pagpasigarbo ngadto sa uban aron sila usab madasig sa pagpakighiusa kang Kristo, kay ikaw mismo wala man ka matikod nga doon na di kay na batunang pakigdait. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang tao nga nahiusa kang Kristo. Una gyud sa tanan katong gisulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 3 versikulo 20 city man siguro to. Ako ning basahon mga kaigsuonan. Galacia kapitulo 3 versikulo 20 city nag-ingon. Sa gingon diri, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang gipasigarbo ni Apostol Pablo sa iyang pag-alagad sa Ginoo ang kinaiya ni Kristo Hesus. Dili kay ang kinaiya nimo kaniadto. Doon na rabay Kristohanon ang hisgutan, ang iyang kinaiya, ang iyang kinabuhi. Ako sa una. Murag hadlokon ang mga tao patay. Di na maminaw ani mo balik unya nis ilang kinaiya man. Mahadlok ta. Ang gipakita ni Apostol Pablo, ang naa niya karon. Ang iyahang nasaksihan sa iyang kaugalingon. Doon na siya'y kalinaw, doon na siya'y nabatunan nga kinaiya nga wala niya kaniadto. Siguro si Apostol Pablo, ang iyahang kinabuhi sa wala pa si Kristo, wala pa siya mahiusa kang Kristo,
Kung imong tan-aon, hambugiro gyud si Pablo. Gawas niya na isog gyud si Pablo. Kung masuko-suko gyud si Pablo. Pero sa panahon nga siya nahiusa kang Kristo, ang iyang gipasigarbo mao ang pagkamapaubsanon at tubangan sa mga tao. Kabantay mo, si Apostol Pablo dili basta-basta ug dili lang ordinaryo nga tao. Ngano man, una sa tanan, doon na say authority sa pagdakop og tao. Og membro siya sa Sanhedrin. Membro siya sa mga banggiitan nga mga tao o sa mga abogado sa ilang panahon. Maalamon si Pablo, gani sa uban niya mga sulat, makasulti siya daghang mga lungguwahe nga dili mahimo sa uban. Makatranslate siya og mga pulong nga dili gayod mahimo ug mabuhat sa uban. Pero sa diha nga naa na siya kang Kristo, iyang giklaro nga giisip niya nga walang-wala siya. Kay ang iyahang nakit-an, si Kristo na ang naa kaniya. Mao kini angay natong tutukan og eksaminon sa atong kaugalingon, mao ba kini ang nahitabo sa atong pagkakristohanon. Kay kung dili ni mao'y mahitabo sa atong kaugalingon, mga kaigsuonan, ang pulong pagpasigarbo, imong masabtan ang dili ang gipasabot sa Ginoo. Mauna nga ang mga tao usahay magpasigarbo sa ilang karatula, magpasigarbo sa ilang simbahan, magpasigarbo sa ilang relihiyon, ug dili man na maoy gipakita ni Hesukristo. Ug dili sad na maoy gipakita ni Apostol Pablo. Ang gusto nga masabtan, ang gusto sa Dios nga atong masabtan mao ni, sa panahon nga ikaw ug ako nga nahiusa diha sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong mabatunan una sa tanan, kalinaw og kinaiya ni Hesukristo. Unsa man ang kinaiya ni Hesukristo? Dili na mistil pa nato ng iliko-liko, kay gipakita na gyud ni Hesukristo diha sa balang kasulatan ang kinaiya. Una sa tanan, mapaubsanon siya. Pilipos kapitulo 2, bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios. Apan sumala siyang kaubuton, iyang gibiyaan, ang iyang gihubo. Sumala siyang kabubuton, nagpakatao siya sa pinakaubos nga kahimtang sa pagkatao sa tao. Siya ang nagbuot, siya ang nagpili. Iyang gipili ang pagpaubos. Ang tinuod na nato ang desisyon. Ikaw ug ako gitagaan tag authority sa paggamit sa atong desisyon. Kanang moingon ang mga tao nga ang Ginoo ray makabag-o. Mga kaigsuonan, di gyud na mahitabo kon dili mo desisyon ang tao. Kay kung moingon ta nga wala may labot ang imong desisyon, kay ang Ginoo ra magi mo bag-o. Ang may tabo magud ana, murag sayo pa sa Dios nganong dunay mga tao nga nagtuo nga nangamatay nga naara gyapon sala, nagkinabuhi ra gyapon sa sala. Kay daghang kay mga tao sa panahon ni Pablo, mga kaigsuonan, even sa panahon sa mga apostoles hangtod sa atong panahon karon, nga daghang kay mga taong nangamatay nga nagkinabuhi ra sa sala. Unya ang pinaka purdoy pagyod nga panghuna-una sa tao mao ni, katong nangamatay nga na wala mga lagad, ingnon pagyod condolence, salamat nga nanakas kamot sa Ginoo. Salamat nga tuan na gyud ka sa langit. Makapahulay na gyud ka didto.
Mura ba nagsultig? Wagi klaro. Way siguro. Kabantay mo, sa kadaghang mga nangamatay, mga kaigsuonan nga wa gyud kapangalagad sa Ginoo, isulat na didto na anas langit siya. Kisa namang gitumo-tumo ana. Taura. Mangutana ko, kung ang usa ka tawo mamatay nga wala kaalagad sa Ginoo, makaadto ba sa langit? Maumanay kasagaran nga imong madunggan sa panahon nga adunay mga matay or adunay mamatay. Muingon dayon ang mga tagtungod o kaha pamilya o kaha mga tao kaila. Muingon dayon, pag-ayo-ayo dito dong, padayon sa imong panaw na nagyukas kamot sa Ginoo. Unya unsa may kinabuhi ato? Nganong namatay man to? Ay, kuan man kun to, gitabanga, gidunggab, kuan to, kanang usana. Kuan man kun to god, adik man kun kayo to. Mga igsuon sa panguna-una sa tao ba, usahay magpataka ra. Wa gyud klaro. Pero bless kayo ta, nga sa atong pagkakristohanon, nagsulti ta sa tinuod nga mensahe nga mao'y mahitabo. Mauna nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, si Apostol Pablo, kung imong tan-aon ang naa niya nga iyang gipasigarbo diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo, kay kinahanglan man ni nga atong masabtan gyud ang Roma kapitulo 15 versikulo 17. Busa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapasigarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Giunsa man ni pag-alagad ni Apostol Pablo ang Dios. Mga igsuon, una niyang nabatunan, muingon gyud kong naasay kalinaw. Kay sa kadaghan nga niyang naagian, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gilatos siya, kanabitang gitabangan siya kulata, ang rason nga gwali ra gyud sa pulong sa Ginoo. Pero ni padayon gyud siya sa pagwali, wala say hunong, wala siya kanang moingon tang wala gyud mo tagam, wala gyud mo ingon ta nga natagam nas Pablo. Wala. Doon nagyusay kadasig sa pagsangyaw kay ang tinguha nga ang tao mausab, nga ang tao mabag-o. Wala say laing giwali, kay walay laing makausab sa ginabuhi sa tao ang maayong balita. Ang maayong balita puno ni sa pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios puno na sa pamaagi sa Ginoo, mga saad sa Ginoo, mga pagtulunan sa Ginoo nga angay natong makatunan ug may kinabuhi samtang buhi patas sa kalibutan. Subo lang kayong pamalandongon daghang mga tao nga nagtuo nga nagsigirag bisyo mamatay gani ingnon dayon nga to anag yun tos Ginoo. Pero ang Biblia pasultihon, ang tao nga mamatay nga wala kaalagad sa Ginoo kay nag-alagad ras ilang kaugalingong bisyo, ang kinabuhi wa gyoy siguro. Pero ang kamatayon dako kayo sigurado. Ang naa kang Pablo, mga kaigsuonan, dili lang kalinaw kinaiya ni Kristo, kundili kinabuhi. Nganong moingon kong kinabuhi tungod kay puno ang iyang kasing-kasing, puno ang iyang hunahuna sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mao'y kinabuhi sa tao. Maupo ni ato rong eksaminon sa tong kaugalingon unsa man puno ang imuhang kinabuhi sa pulong sa Dios or puno ang imong kinabuhi sa pulong sa kalibutan. Ang pulong sa kalibutan kabalaka, kaibog, kanang kaguol, kasamok. Pero pulong sa Dios
mga kaigsunan, dunay paglaom. Doon na kay paglaom. Doon na kay pagtuo. Doon na kay gugma. O kining tulo, kung imong lantahon, maunay makapalig-on nimo ug makapabilin ka sa tawag sa Ginoo. Kinahanglan lig-on gyud ang imong pagtuo. Aron makasiguro ka nga lig-on ang imong pagtuo, siguruha nga gikan gyud na sa pulong sa Dios. Ug pulong gani sa Ginoo ang imuhang parion, di gyud ka mapukan. Kay ang pulong sa Dios, di gyud na mahitabong wa na kay gilauman. Kay di gyud na mahitabong mapakyas ang pulong sa Dios. Samtang do na pay langit ug ang yuta, apan ang pulong, ang mahanaw man ang langit o ang yuta, apan ang pulong sa Dios magpabilin. Ang mga butang nga naa kang Pablo kinabuhi nga walay katapusan. Mga pagpasalamat maunay naa ni Pablo. Kanunay siyang magpasalamat sa Dios. Mao binang naa say kaisog sa pagdasig ngadto sa uban o pagtudlo niini. Miingon siya sa Tesalonica, busa pasalamati ninyo ang Dios. Miingon siya, bisag unsay mudangat ka ninyo, pasalamati ninyo ang Dios bisag unsay. Kay mao kini kabubuton sa Dios. Bisag unsay mahitabo, dapat ang magpasalamat sa Ginoo. Mao ba kini ang ato ang makit-an sa atong kinabuhi? Wa pagani ang uban, wa pagani nahitabo. Gisulti pagani. Kana bitong butang-butangan ka. Lisod biya kaayo na nga butang-butangan ka unya maka-smile pa ka. Pero kung butang-butangan ka unya maka-smile kag moingon ka nga thank you Lord. Maunay tinuod nga tahaw nga nahiusak kang Kristo. Maunay mga gipakita ni Apostol Pablong makapasigarbo siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo tungod kay bisan siya kulatado kaayo, daghang naghulga niya, daghang mga naglutos niya, daghang mga tao nga gustong mupatay niya. Pero wala siya muhunong sa pagsangyaw sa may balita. Wala siya muhunong sa pagtudlo ngadto sa mga tao sumala sa pulong sa atong buhi nga Dios. Diha sa Roma 15:17 giklaro gyud niya nga makapasigarbo ako sa akong pag-alagad tungod kay ang iyang pag-alagad mga kaigsuonan ngadto sa Dios dunay tinuod nga kalinaw. Ngano man, taliwala sa kaguliyang, taliwala sa mga kagubot, taliwala mga kaigsuonan sa mga pagluto sa naglaing mga tao sa iyang panahon. Mga kaigsuonan, naasay kalinaw, usas mga ebidensya, may padayon siya. Kaya ang taong way kalinaw mga kaigsuonan, sultihan ko kamo lisod kaayo ang pagpadayon alang kaniya. Ang taong walay kalinaw mga kaigsuon kasagaran, kuan na siya kanang mangangin. Unya giklaro pag yun ni Apostol Pablo makapasigarbo sa siyang pag-alagad sa Dios kay usa sa pagkama sunundon. Kana bitang grabe ang iyahang pagsunod ni Jesus. 100%. Unang midasig siya ngadto sa mga tao sa Korinto sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Sunod mo nako, ingon nga ako nagsunod kang Kristo. Unya speaking about pagtuman si Apostol Pablo, grabing makatuman. Ngano man, iyang giila ang iyahang kaugalingon. Patay na siya. Ang nabuhi, dili na siya, kundili si Kristo na. Mauni angay natong tipigan, eksaminon, kilatison sa atong kaugalingon. Naapabakaha ni sa ato ang kinaiya. Kanang grabing musunod ni Jesus. Moingon ganitang grabe nga musunod ni Jesus. Wala gyud pagduha-duha. Moingon ganitang grabe nga pagsunod ni Jesus mga kaigsuonan. Wala na mag-agad og tao. Dili ka mag-agad og pamilya.
Bisan pag naluya ang mga tao, apan tungod kay naagyo kay tinud-anay 100% kang pagsunod sa Ginoo, ikaw mo'y mag-una. Dili kay ingnon ka nga, simba ta brad, sunod ako. Dili na mistil pang ingnon ka nga, simba ta brad, ikaw na'y moingon, adto na ta. Pagkanindota paminawon mga kaigsuonan nga maunay mugawas sa imong baba, ug ang tanan nga mugawas sa imong baba, sultihan ti ka ang giingon sa Ginoo, nadungga na niya. Nabati sa Ginoo ang tanan, kay naasa sa tanang dapit. Dires versikulo 18, dili ako mangaha sa pagsulti bisan unsa gawas lamang sa nahimo ni Kristo pinaagi kanako aron paggiya sa mga dili Hudiyo sa pagsunod sa Dios pinaagi sa pulong ug buhat. Dinhi giklaro mga kaigsuonan, pulong ug buhat di gyud na mahitabong magbuwag, pero gibulag nis uban. Okay ra gyud kuno ng pagtuo, kay ang pulong gikan mas pagtuo, di man na pwede nga nagtuo ka nga way pulong. Okay ra kuno ang pagtuo, wa ay problema ng wa gyud labot ng buhat. Di man na mahitabo mga kaigsuonan nga na kay pagtuo nga wa kay buhat. Kay kon ang imuhang pagtuo nga way buhat, ang mahitabo wa kay pagtuo. Kay ang tinuod nga tawo nga dunay pagtuo, nagbuhat siya iyang gituohan. Kisa may atong gituohan si Jesus. Unsa may sulti ni Jesus, mao ni atong gibuhat. Ni unsa may mga teaching aning uban. Ang gisulti ni Jesus, panglakaw kamo, bautismo ang nahitabo. Wa kuno'y labot ang bautismo. Gilalisa nila pag-ayo o niya, baruga nila nga wa lagi labot ang bautismo. Murabag. Ang gasugo tao, ang gasugo ang simbahan. Dili man tao ang nagsugo nganong kinahanglan bautismuhan ang tao. Dili sad simbahan. Dili doktrina sa simbahan ang bautismo. Kundili sugo na sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus gani, ni balibad man gani siya. Ani si Juan gani, ni balibad man gani si Juan. Apan gitudluan siya ni Jesus. Sagdi lang Juan. Kay pinaagi ani Juan, kini magpabautismo bitaw tawan. Makatuman gyud tas tanang sugo sa amahan. Diha giklaro kato mga taong against sa bautismo. Kutob ra gyud na sila sa pagtuo. Pero diri sa Biblia, kung imong lantawon, may pay atong pinalanggang gobernador diri sa Sugbo, naapa say panultihon. Miingon siya, buhat ang pasultiha. Dili kay ang sulti mao'y pabuhaton. Kinahanglan mga kaigsuonan, ang atong buhat, mauni mo sangyaw, mauni manugilon, kung kinsa ta nga nangalagan sa Ginoo. Dili kay kita pa'y mangusog, Kristohanon biya ko Brad, Kristohanon biya pugo sis. Kristohanon na ibisyo, mao na Kristohanon na ibisyoso, Kristohanon nagsigirag ang paggamit pagyud sa simbahan. Lisura mga kaigsuonan, pertirig yung lisura ang panahon karon. Ang uban na nagpabungol-bungol na lang. Pero alang ni atong nagplano nga pagpakasal mo ingkong congratulations. Malipay ko nga makadungog nga magpakasal na mo. Kung nalipay ko, labaw nga nalipay ang Dios. Nga doon na mo'y tinguha nga magpakasal karong tuiga. Ilabi na karon sa karong tuiga, siguro doon ay magpakasal. Pero kining uban, ambot lang. Nagpabungol-bungol na ning uban. Kamura man po'y muane ng inyohang mga pamatasan. Inyohang kinaiya, kamura man po'y muane. Ako mga pag-ampo, nga kana bitaw maablihan inyohang kasing-kasing unya makonsensya bitaw na ay konsensya. Diretso ko sa 20 mga kigsuonan atong oras diri alas 9:23 unya hinahinay na siguro kung panamilit ani kay akong anak gawlat-hulat mo punin ako. Ali nak ari unya akong anak nga gawlat-hulat ditso na ni tagtulog mga kaigsuonan. Hulat-hulat man gyud ni siya kay magigdungan manigampo. Unya nabatasan man niya ni ang pagampo mga kaigsuonan mo ingon na siya pa ampo na ka pa. Ya mong iampo ang mga taong gigamit pag-ayos sa Ginoo.
mga taong nagmatinud-anon damor nga na silang matinud-anon tungod kay damor man gyud na silang panalanginan sa Ginoo sumala sa ebanghelyo. Gitinguha ko gayod kanunay ang pagsangyaw sa mayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang nasa uban. Wala magpakita si Apostol Pablo nga kon naay mga simbahan dili na lang niya sangyawan. Kay sa panahon ni Apostol Pablo daghang mga simbahan nga dili si Kristo ang gisangyaw kundi ang ilang karatula. Mao bitaw nang diri sa atong programa mga igsoon. Lata ko dito nak. Diri sa atong programa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Bisan kung naa pa kay simbahan wala magpasabot nga dili nakaapil diri sa atong programa. Mas importante ka diri og number 1 ka diri. Kay aron makasiguro ka nga diha sa imong simbahan si Kristo ang giwali. Kay diri man ka makasiguro nga si Kristo ang giwali, ang maayong balita ang giwali. Kay kung maayo ganing balita ang giwali diha sa imong simbahan, sama gyud ang imong madunggan sa imong simbahan diris atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ingon nga maoy giwali ni Apostol Pablo nga gibilin dihas ebanghelyo. Walay laing gisangyaw diri mga kigsonan na maayong balita. Ang unod sa mga maayong balita makapausab gyud sa tao. Pero kung dunay simbahan mismo ang nagdala wa gyud mabag-o, mao na diri sa atong programa mga kigsuonan ko sa Ginoo. Kanunay na akong gibalik-balik alang sa tanang mga tao. Uting kaya kilatisa ang nagdumala sa inyong iglesia, sa inyong simbahan. Wala ba na magpuyo-puyo? Wala ba na magkabit-kabit? Wala ba na bisyo? Basig kusog kaayo nang mo hingilin og yawa, kusog kaayo nang mo himog milagro, kusog kaayo nang musangyaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. Pero gapuyo-puyo gakabit-kabit ra na, ikaw ray giilad ana. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan ang iyang gitinaw o iyang giklaro sa iyang pagpanangyaw walay lain ang maayong balita. Diha sa maayong balita gibalik-balik nato diri walay laing unod sa maayong balita makapausab, makaluwas og ang luwason niini ang mausab sa maayong balita mga kaigsuonan ang taong mituo. Giklaro ni Jesus ang taong nga mintuo kaniya mga taong naningkamot og nagtinguha pag-ayo sa mga buhat ni Kristo. Mao ba kini ang tinguha pangandoy sa atong kasing-kasing karon? Ang pagkat-on sa mga buhat ni Jesus. Unsa may mga buhat ni Jesus? Ang pagkamainampuon. Ang iyang pagwali sa mayong balita. Miingon siya nga diha sa Lucas 4. Ako ning basahon ang Lucas 4 versikulo 18 ug 19. Diha giklaro ang buhat sa atong Ginoo Hesukristo. Ang espiritu sa Ginoo ani akanako, giduhugan ako niya aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Like ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo, like ni Jesus, wala sa ilaing gitinguha ang pagsangyaw sa mayong balita. Iyang gisangyaw ngadto sa mga kabos, katong wa gyud kalibutan. Unang ako sa mga kaigsuonan kung ako ang sang tan-awon, mas nindot tong sangyawan tong way kalibutan. Kaysa mga taong dunay kalibutan nga walay maayong binuhatan. Tinuod biya na? Mga taong may kalibutan, kanang nasayod na sa kamatuoran, apa nagbisyo ra. Lisod gay ng sangyawan. Kay ngano man, daw sama na sa usa ka taong imong pukaon nga nagmata. Ikaw ray kapuyan ug ikaw ray murag giulog-ulogan. Kapoy kaing sangyawan ng mga taong nakadungog sa kamatuoran, nagbasa nas balang kasulatan, nagsigir gyapog binuang. King kapuya. Muna si Apostol Pablo mga kaigsuonan ang balang si Ginoong Hesus mga kaigsuonan isangyaw siya ni adtong mga kabos sa mangutang espirituhanon.
Nya ingon siya dinhi, kidala ako niya sa pagsangyaw sa mga kagawasan ngadto sa mga binihag, pagsulti sa pananaw sa mga pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dayog-dayog. Mga kaigsuonan, mao ni dapat natong tun-an. Mao ni dapat natong kilatison sa atong kaugalingon o sisahon kung naabata ni ini. Kung naataan na, tinuod gyud kang nahiusa kang Kristo. Tinuod kang nahiusa kang Kristo. O nakabaton ka sa kinayon ng Kristo. Pero ang mga taong wala pa magbaton ni ini, ang giklaro pod sa ubang mga bersikulo o mga pulong diha sa Biblia, mga taong buta, mga taong wala masayad sa kamatuoran, mga taong sigig pakasala, maingon ko, abot lang ninyo. Pero ako mga pagampo, makonsensya na mo. Samtang buhi pa. Aron sa panahon nga, moabot na ang mga dagkong katalagman. Kay kung dunay mga dagkong katalagman nga niabot, nga atong nasinatian, sultihan ta mo ang ipakita sa Biblia, mas grabe pa, ug piluon pa ang mga katalagman nga atong nasaksiyan. Sa mga katalagman nga moabot sa tibok kalibutan. Maunay gipakita sa Biblia. Pero bless kaayo ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, kay ilikay na niya sa mga katalagman. Ihikli na niya kay ang mga tao nga nagtinguha sa pagsunod sa Ginoo, dili gyud na mapakyas. Kuyugan, unungan, tabangan gyud na sa atong langit nung Amahan. Ako mga pagdasig, praktiso na to ang pagsunod nga tinud-anay, pagkinabuhing tinud-anay sa mga pulong sa atong buhing Dios, sa mga binsahe o pagtulunan sa atong Ginoo. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, ako sang katahon mga kaigsuonan ang kasulatan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunutunan matud nila kini makabuan. Ako kining gitun-an tibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga
kasulatan kaluwasan makaplagan kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan kun imo kining tuuhan maangkon mo kaluwasan walay laing pangalan makahatag kanimo kaluwasan. Sa awhangon ko kamo nga katawhan Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Unsay mga butang na imong iampingan, unsay imong banding anong ikaw nakapuliki bisan sa kakadako tanan imorang biyaan yutag balay ug sa labi kini awayan lang unsay mga butang na imong giambingan unsay imong bahandi nganong ikaw nakapuliki bisan sa kakadako tanan imorang biyaan yutag balay ug sa labi kini awayan lang unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Li ang Biblia aron masayop ka ang kabuhat mo duha ka dapit iandam niya langit o imperno pamilion kaniya o ang binihatan mo mao'y saksi kong asa ka samtang buhi ka pa langit mao'y pilia samtang buhi ka pa langit siguro samtang adlawan pa makapili pa kita Biblia basaha mga waling paminawa gamita ang tanan kay Biblia maya matuman tanang binuhatan mo gantian sa Ginoo unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayop ka nga ang nabuhat mo duha ka dapit iandam niya langit o imperno pabilion kaniya ug ang binuhatan mo mao'y saksi kong asa ka samtang buhi ka pa langit mao'y pilia samtang buhi ka pa langit siguro samtang kinusara nagrilas-rilas sa panaksa may paiba sa Biblia makakaton ka pa makakaton ka pa makakaton ka pa ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang na ibininlang inigbiyak mo ayaw ba ilan sa kahilayan kay ang Ginoo nga kalipay na akang Kristo daghang mga higayon sa pulong kang balong kay dili ka kaikya sa hukman ang kadanon sa hukman ang kadanon sa hukman ang kadanon ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang ang ibilin lang inigiyak mo ayaw pa ilan sa kahilayan
sa katapusan. Anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inibiyak mo. Ayaw pa ilang sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ato sa pagampo mga kaigsunan, ato pasalamatan ang Dios nga doon natay nakatunan og nakuha nga mga pagtulunan sa atong panaguban. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa mga panahon nga kami imong gitudloan, ipahinumduman. Ug salamat o Dios sa mga pulong nga amo karon nadunggan. I-bless sa matag usa. Tabangi kami sa pagtipig ni ini nga mo kining maikinabuhi samtang naapamis kalibutan. Amahan Dios nga makagagahom da sisiga kanunay among kinabuhi sa pagsunod o pagkinabuhi sa imong mga pulong, pagtulunan nga among nakatunan sa balaang kasulatan. Dalaygon ka nga Dios nga mga panalangin ka namo bisan pa sa among pagpamahulay ug sa ako mga kaigsuonan nga nagtrabaho paninimatak na ikaw Dios padayon mga proteksyon ug ako silang isali itugyan nga na kanimo kuniti kaming tanan sa imong gahom. Jesus name. Amen and amen. Kini yung suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
makaniya